Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa inyong tanan, mo nasad ni si Dr. Edward Kagapi Jr. live na sa Takaron kay Wednesday. Shout out kay Sir Dennis Lasso, Station Manager Roy Johnson, Sir Ding Dukot na diya sa gawas, o si Engineer Julius na diya sa atong station. Kay Sir Dennis Lasso, bali libre na imong check-up kay libre manggani ko diri sa nagstorya kog daghan kitao diri niya sa imo pahinoon. Okay? So, ang number sa atong doktor sa kahanginan ay 0991-215-3123. So, sabon lang nako 0991-215-3123. Isend lang yung mga questions sa inyong mga shoutouts kay live banta every Wednesday. So, ang atong topic karon manggod kay TB. Kung kinsa man tong wala kuan TB atong topic. Okay? So karon naay na rin mga questions diri unya na nako na siya itubagon. So mag-start lang sa ta. Siguro ang pangutana gid ana unsa nang TB. So kung naay nagkuan sa inyo, makabalo gid mo na ubo na siya, di ba? Pero ang cause ana niya is ang isa ka bakterya, isa ka kagaw na ang pangalan niya is Mycobacterium tuberculosis. So, taas kay siya pangalan, bali ang importante na niya kay dili na siya makit-an sa regular na staining sabot. Kung katong mga laboratory nato, naman na siya ginayon na gram staining para makit-an ang kagaw. Isa mo sa laboratory. Kana siya, dili niya siya makitaan. Kay na siya special properties. Acid fast man na sila. Pasabot ana. Na kailangan sila ng stain para makitaan sila. So, lisod yun sila pakitaon kung normal lang na laboratory ang mutanaw. Di na siya makitaan unless niingon ng doktor na suspected na ako ni TB ni siya. So, mao na siyang lisod na siya pangitaon. So, unsang kalayan sa TB o sa regular na ubo. So, ang TB manggod, kay pag masulod na siya sa imong lawas, maghimo siya og kanang resistance sa imong mga immune system. So, imagine nimo resistant siya sa imong immune system, dili siya mamatay. Dili pareha sa uban ubo. Dili siya mamatay. So, maghimo siya og sarili niyang balay-balay. Kaya ganahan na sila dito sa pinakataas na portion sa lungs. Dito sa pinakataas. So, maghimo na sila dako kayong bola. Dito sa sulod, sa lungs nimo. Mao na siyang, lisod na siya patyon. Kaya katong dakong bola, naghihimo through, nagasigig atake itong imong immune system, o imong tigpatay o bakterya sa pero dili na mapatay, dili makasulod ang tambal dito. So, nahimo siya ball. Nahimo siya bola. Mao na siyang lisod siya patyon. Misi, unsang tambal imong kuno na, dili gid siya mamatay. Unless, katong giingon na naa siya TB regimen or katong upat katambal na imno nimo para mamatay ang TB. So, mao na siyang kalahinan niya. Mao nang lisod na siya tambalon. Mao nang daghan nga matay na itong una. Kay, dili man siya matambalan. Sinsaon nimo katong regular na mga antibiotic, ingno na to mga penicillin dati. Katong mga amoxicillin ko na ginainom diya sa uban na mga lang sa pharmacy na walay mga reseta na nabay tinuod day nang naay uban ana no. Tingala lang pud ko asa ka nakakuha amoxicillin ma'am? Na wala na malit lang ko sa pharmacy kay giyatagan mo kog isa. Imagine tagaan sila isa ka amoxicillin. Anyway, so, unsa ang sintomas nga TB na gyud? So, ang kwan gyud ana is pareha gyud gyapon siya sa ubo. Naay uban ubo na magsikag ubo na walay plema, naay uban nagsikag ubo na nay plema, nay color. Napoy uban na puti lang ang plema. So, dili gyud siya kayo specific kung dili gyud ka mangita sa iyahang problema kung dili doktor ang mutanaw ba. For example, napod siya
mabatian ninyo na nagkalintura or sa tagay na sa fever unsa kay na sa Bisaya hilanat. So kalintura mo gud Davao na siya. So ang hilanat na hilanato ng tao, wala sila kabalo unsa ni ngano gilanat sila. Di na ni balan TV na dito. Napoy uban mamayat lang. Pila ka labaw ang ilang ubo mo abot og more than 3 weeks na dili na siya maayo-ayo. Oh, kalit lang sila payat, namayat, walay gana mo kaon, luya. Pwede po sila night sweats. Ang kinsa ng night sweats kanang magpaningot kas gabi, magsakit imong likod. Mao na siya mga symptoms sa TB na dili nimo mahibalan unless pangitaon gyud nimo siya. Nayuban sa sigig kaubo magsakit ang dughan. So imagine nimo musakit ang dughan. So ang unahon gyud nimo una is basig akong kasing-kasing ang problema ani. So pwede na sa TB kung sigig kag ubo nya sakit imong dughan. So napayuban na sa sigig ubo maglisod na og kanang ginhawa. Mura na siya kanang gihutoy ba? Kaya na mangyapon ang sa kadaghan ng TB sa imong lungs kay dili man lang siya mamatay sa imong immune system. Mogi mo na inon kag muraga ng gihutoyon. So nayuban kay tungod sa lungs man ang apektado kay ang lungs ato man ng nag-exchange og gas di ba sa tong air sa tong lawas. So kung kulang og air, kung kulang og hangin kay i-occupy mo lang sa TB ng imong lungs. So, dili na 100% imong lungs. So, mahimo na kang kada musaka kag mga hagdanan or maghimo kag mga simple na mga butang, hangako na ka. Luyahaw na ka. So, may nga ng mga simptomas na labaw ang pinakaano yun na is ubo, naiubo siya. 3 weeks, more than 3 weeks na. Moto siya ang kailangan nimo moadtog doktor. Okay? So, kung ang lab exam na pwede kuhaon to confirm TB. So, ang pangutanan diya unsa man gyud ang lab exam. Ang pinakakuan gyud ana is sputum exam. Bali magsubmit ka og sputum kanang laway nimo nagikan sa imuhang lungs mismo bali dili na ka na magluwa lang kag laway, dili na mo kailangan nimo siya kada gani ipagawas nimo ang plema. Inga ng style pag-collect ka ng sputum. Unya silipon na nila sa laboratory para i-confirm na nakay TB. Tapos napoy uban additional atong iyang sputum exam napod i-x-ray ka. Kay namang uban na miski sayo pa na siya makita ninyo gamay dito sa pinakataas sa inyong lungs na ay mga gagmay na lesions, gagmay na murag tansa sa TB. Pero dili na siya makitaan sa normal na X-ray, chest X-ray. Dili siya normal makitaan sa normal chest X-ray na view. Ang gwapo gyud sa iya kay kanang apical lordotic view mo na siyang pag mo makitaan sa isa ka radiologist na naa siya na murag suspicious siya na TB, ipa-X-ray na siya usab. Nakuha ninyo? Na siya murag bagong view. ALV view na siya, apical lordotic view. So, pasabot ana, na siya bagong X-ray na sad. So, ano ni doktora ni, kaduha naman ni X-ray. Kaya kato siya, nasi suspicion na basic TB. Kaya naman kayo ba doktor diha na dili mag-explain. Kahit lang pagkita niya sa X-ray, iyan na siya na, kahit lang siya, ay, X-ray ka balik. Wala man po namuntahan ng pasyente. Sige, X-ray lang po balik. Tapos pagbalik, surprise na lang na naday kay TB, mo na itong i-X-ray ka. So, okay. Mo itong, ang lesson nato is kailangan ka mo mangutana sa doktor, ha? So,
Ang pangutana na sunod is makatakod ba ang TB? Unsaon pagkabalo if natakdan na? So, katohong giingon, ang TB manggod maghimo siya balay sa imong lungs. So, ang way ato na makatakod siya is pag mag-ubo ang katong pasyente. So, for example, wala mo kabalo ang sa inyong balay, na ay sa katao diya nadugay na diya ang ubo kay siguro na kita niya abi niya allergy lang, number 1. Abi niya asthmatic siya. Abi niya sa sigarilyo lang niya, sa sigarilyo. Wala si siyag ubo. So more than 3 weeks na dito siya. Once mag-ubo siya nagikan sa iyang ilalom gyud sa iyang lungs kanang lalom gyud kay pagkaubo niya, pag ubo na niya naay mo gawas diya na ginaingon na droplet nuclei. Unsa man ang droplet nuclei? Mura na siya kana ganing microscopic na laway na maglutaw-lutaw sa hangin. Okay, so murag may imagine niyo sa man ginaingon ni doktor eh. Ang laway di ba makita niyo mong pisik man, mga dagko man na siya. Dili na siya mao makatakod. Ang makatakod kay katong gikan sa lungs mismo na maglupad-lupad nagagmay na siya. Sa kagamay niya madala siya sa hangin. So, mo nang ginaingon nila na droplet nuclei. So, mo to siyang malanghap sa tao, makatakod siya og TB. Okay? So, saan mo pagkabalo na atong tao na naglutaw-lutaw ng ang droplet nuclei sa isa ka room. Di mo mabala na siya. Mo ganing, ang gwapo gid ana, is kung kutay nato'y pasyente na grabe ang ubo, pa-check up yun sa doktor na, kay basi kamutan na, naigo na mo ito, wala mo kabalo, na nasa may ubo, pati magkagmay ninyo. Mo nang, kailangan yun yung magpa-check up, okay? So, katong giingin ako na droplet nuclei, nagalupad-lupad na siya, the whole room na siya, mag-last na siya 1 to 100 days. Inga na siya kadugay, ha? Dili na siya mawala dayon, unless specifically gid ninyo patyon to siya, limpyuhan ninyong isa ka room para mawala tong isa ka. Mao na siyang uban nato sa mga hospital pag TB na gani reverse isolation ang tawag na sila murag extra na fan para dili mo gawas tong droplet nuclei. So kung medyo technical na kay sa inyong pagkasabot ay walay problema na basta lang na mention ako na siya para ma-remind lang mo na ang TB inga na ang iyang way sa iyahang pagtakod sa tao. So, unsaon pagabalo if natakdan na? Dili nimo may bala na siya. Okay? Kay namang kay 3 phases of TB na na magkatakod. Ang first phase is katong exposure, katong na-expose lang sa katao pero wala pa siya natakdan. Katumangod siya, pag na-expose na, pwede siya mag-react atong manto test ginaingon, katong itusok kayo sa kamot. Pag itusok na mo sa kamot, niya maduwag US, pwede ka ma-deny kay positive man siya, maburot man tong manto test. Pero exposure lang dito, dili dito siya natakdan ka. So, mo to siyang katawanan na kay ang dili man ko sa Pilipinas, common ang TB. Pero sa US, or sa other countries, dili na common sa ilaha. Mao nang mahadlok sila ng mga positive na mga test nato sa manto test ginaingon. Kabalo mga nurses ana, kabalo ang mga other health workers ana kung positive sila. Kailangan nila og medical certificate sa doktor na ingon na dili sila affected sa TB. Kung katong first is exposure, ang second is latent. Unsa po sabutan ng latent? Bali, mao na siya ang time na nasulod na tong droplet nuclei sa imong lawas. Pero, wala pa sa nigawas ang simptomas. So, nigimo lang siya kuan dito, babalay-balay, nag-dormant lang siya, natulog lang siya kung sa sa Bisaya pa, natulog lang siya. So, kato siya, pwede to siya maghimo ka ng TB. Kung magluya ng sa katao, magbaba ang immune system. Kung i-imagine nimo na kay uncle na nagka-TB.
natakdan kaniya. Pero dito siya sa latent phase. Katong dili siya dili siya active. So nato sa imong lawas permanente. Dili to siya mawala. Mugawas lang to siya kung hinay ang imong immune system, nagluya ka, nagkalitura kag kalit kay ngano, nagkasakit ka, siguro wala kay taas kay imong stress, consumption sa imong husband, sa imong wife, consumption sa kwarta, di ba? Nag-istorya ko itong last week about stress, di ba? Pag mag-stress ka, mababa yung immune system tungod sa cortisol, di ba? I-mention ako to katong naminaw yung taon. So, katong wala naminaw, na ang stress, makababa siya immune system. So, mababa yung immune system. Dito na ang third phase. Kung saan third phase? Katong active phase. Mao to siya ang makatakod. Mao na to siya ang nidaghan ng TB, nidako ang katong murag bola na naghimo siya dito sa imong lungs. Mao na to siya ang mag-ubo-ubo ang tao, naiuban sa ginyag ubo, na apil na tong iyang lawas, tibok lawas, nagsuka-suka na siya, og dugo. Mao na siya ang pinaka late stage na siya. Kay unsa man ang pasabutana? Ang pasabutana, ang katong TB, gikaon na to imong party sa imong lungs, infection na to siya dito, namatay na tong party niya, nag-abrade na tong agihanan sa hangin, or nagasgas na ba, pwede na ka magsuka o magkuha na tog dugo, luwa og dugo. Pasintabi lang sa nagkaon karon kay kabalo ko alas 8, pero medical magud na karon. So kung ano lang ninyo, gusto lang ako na ma-remind mo na unsa na siyang pinaka-late na stage. Okay? So mamayat na siya, magkalat-kalat na tong TB sa lawas, dili lang sa lungs. Pwede siya sa katong kay matulon man na nimo. Katong laway nimo, di ba na uban pag magubo ka, itunlon ang laway, di ba na may uban di nimo malikayan, labaw wala kay makaluwaan, itulon nimo tong laway. Ang katong TB na karon, moadto dito sa imong mga tinai. Kay dili man siya mapatay sa normal na immune system, di ba? Niingon ko sa inyo. Kato siya mo taop to siya sa mga tinai. Mo to mukalat to siya dito sa tinai pod. So unsang epekto niya? Epekto niya is mughimo siya og katong mga dikit-dikit sa tinai. Mo na siyang dugo-dugo, dili kaliyok kayang tinai, mag-diarrhea ang pasyente, napoy uban na magdikit-dikit sa sulod, mo nang mubara. Mo na siya ang ginaingon na extra pulmonary TB na ginaingon. Kung saan pasabutan na extra pulmonary, kung ingon lang ni tananan yung word extra pulmonary, gawa sa lungs. Pulmonary is lungs man. So kung ginayon na extra pulmonary TB, ni transfer na tong laang droplet nuclei, katong laway na naisulod na TB, dito sa imong mga tinai. Mo na siya ang extra pulmonary. Okay? So, ang another form of mahibala nimo na takdan ka nag TB, kay nakay mo gawas diri sa mga lusay nimo, na ginaingon na scrofula. Sa mana, ang imong lusay, nasudlan og TB na bakterya. So, unsa man day mahitabo? Kay since ang lusay is immune system man na siya, magbuhat gyapon siya og sarili niyang balay dito. Mao nang magsamad-samad ang gawa sa imong, ang pinaka-common magud na lusay is diri dapit sa may liog. So, dito siya manggawas. Magsamad siya. So, mo lang scrofula na ginaingon. Okay? So, kung kinsa man tong nakitaan na sa mga ilang silingan, igsuon, sa ilang or sa sarili nila, mo na siyang nagkakos anang nakay scrofula. Mo nang nasa TB diri sa mga lusay. Okay? So, natubag na ko ning unsaon pagkabalo na takda na ka. Okay? So, unsaon paglikay sa TB? Okay, so ang paglikay sa TB, first gid ana is pa-doktor gyud ang katong naay sakit.
kung nasa TB, labaw na kung ang ubo more than 3 weeks ang ubo, unya puti lang ang plema, dili pag yun, wala pag yung signs of kanang basig asma lang, dili siya asthmatic, kahit lang siya kaubo, dugay kayo, more than 3 weeks na, pa-check up na yung doktor, adodayin mo dito, kaya ninyo naka-doc, murag na ako yung TB, diretso na ninyo, kay parang, di na siya mo general check up ba na, mo ano na siya sa imong lungs mismo, para matingal siya sa nakadawga kay Dr. Kagapi. Okay, so mahala ni sila na ay nasa ni si Dr. Kagapi nagpataka na sa ni. Basta ang kuna na is pag nakaiubo more than 3 weeks, diretso ka dito sa doktor. Okay? So karon i-treat man ka na upat ka medication, isoniazid, pyrazinamide, ethambutol ug rifampicin. Kana siya upat na medication, depende na sa imong timbang. Okay? So, di na ako ingnon sa inyo sa apila ka bok, kay basig mag-self-medicate mo diha, mas gwapo na muadto mo doktor or sa health centers ninyo na naay DOTS. Unsam nang DOTS? Directly Observed Therapy. Okay? So, programa na siya sa inyong sa government, labaw nag sa tong TB, kay endemic man diri sa tuwang TB, na mangatag sila og libre na tambal. Provided na either sila magbisita sa imo or ikaw mo ato sa center na magtanaw gid sila mismo nagiinom nimong tambal. Kay pwede man gud gitanggap lang nimong tambal nya wala nimo giinom. Okay? So mao na to siyang ngano na nakaingon na directly observed therapy siya. Okay? So kato pag inom nimo ato niya katong do ka tambal sa private or katong upat na banig, ang tawag naman na banig dito sa health center, pag nainom na nimo na more than 2 weeks or 2 weeks, dili na ka makatakod ana, dili na makatakod ang pasyente. 2 weeks og medication. Kaya ang medication mo ng TB go depende sa imong kung first time nag-TB or nibalik yung TB. Okay, lahi man ng tambal ana. Lahi po ng duration. Ang normal na tambal, katong first time kini mo, 6 months kina. 6 months kag ininuman na natong katong private na tambal or katong upat ka tambal na banig na nasa health center. Okay? Or sa hospitals. Pag 6 months ni mo ato, balik na sad ka og x-ray, tanang kung nawala or nag-resolve. Nayuban manggod, na maghimo siya scar. Naghimo siya og kanang tansya dito sa imong sa imong lungs mismo. Kato siya obserbahan to sa doktor kay pagtanaw niya na walay changes sa scar during the observation period. Pasabot ana, scar na lang siya, dili na siya makatakod. Okay? So katong second na gi-mention nako na niusab lang kag TB tambal, ibalik ang TB nimo, pwede man kuno siya multi-drug resistant na TB. Unsa pa sabot ana? Dili na ka matablan og normal na tambal katong upat. Mao na tong time na more than 6 months ka painom na sad pero lahi na tambal na siya, tagaan na siya mga streptomycin, katong mga ciprofloxacin, mangingana. Katong mga end stage na natambal, katong mga tambal na gi-reserve for mga resistant na TB na tao. Mo to siya ang reason ngano tanan doctors dili magpataka og tambal. Kay ngano ma-resistant ang isa ka bakterya na ay limit sa atong mga tambal. Na ay limit sa atong mga antibiotic. Mo na siyang pareha ng TB, for example, na atong upat. Grabe namang itong upat. Unya, ma-resistant ang tao for misking grabe niyang 6 months inom. Katong last line na tambal, gihimo to siyang last line, katong daghan tambal, kay ngano daghan siya side effects. Dili siya gina first line. Kay kung ibutang to sa first line, daghan kay problem ang isa ka tao na Plus the fact, gilas to sila, kay wala na next na itambal sa imo. Nakuha ninyo? So medyo, kato day ang reason, ngano dili magpatakag inom og tambal.
Okay? Naa siya limit sa atong mga antibiotics. Ang katong mga recent lang na antibiotics is dili na siya oral. Katong uban. Kailangan nimo madto sa ospital para iswero ka. So imagine ninyo ang gasto ninyo kung nagsige lang mo inom atong kada normal lang na ubo. Ina ninyo antibiotic, nagikuha ninyo sa pharmacy na walay reseta. Hindi ma-resistant mo ato. Pag resistant ninyo ato, kato na mong tambal na tag 2,000, 4,000, tapos 3 times a day. So imagine 4,000 3 times a day. Unya dili pag one day lang na pag hospital. So pila kabuk inyong kwarta na kailangan ana be? Okay? So imagine mo nang masuko ang uban doctors na magpataka mo og antibiotic. Okay? So niyaw-yaw na sa Dr. Kagape. Balik na sa TV. So unsa ang may tabo ug maputol ang pag-inom sa TB meds. So na-mention na nako na pag naputol to imong giinom, pwede ka na mag-resistant sa atong TB na upat ka buok. Katong giingon ako na banig. Katong upat ka tambal, rifampicid, isoniazid, katong ethambutol, kato sila. Bali, pagkakuha nato nila, resistant ka na, dito ka na sa katong tambal na daghan kay side effects. Mag-diarrhea ka, magsakit ang imong tiyan, naiuban, nag-apekto sa kasing-kasing, naiuban, malipong, magsuka-suka, dito ka na tambal. So, mo na, ganahan ba day ka mo inuman na tambal? Di ba, dili? So, mo nang, pagka naputol ni mong pag-inom of not less than 3 days, pwede ka mag-inom lang yapon, padayon lang yapon itong inom nimo, pero more than na to siya mga weeks ng more than, mausap yung gana o sugod sa sugod. Mo na siyang baliko na sa nimo tong 6 months na sad, another 6 months, di ba? Grabe naman kagastuhan na kay katong kung libre man siya, ang pamasahe day nimo be ang katong gilakaw nimo or kung tong moadto sila sa imo edi nagasto ka og human resources sa katong niadto sa balay. So ang pag-inuman na pagputulan ng inuman na dapat i-resume gyud nimo siya mo nang ang reason nga no natoy directly observed therapy na ginaingon. Okay? So kato gusto na ko na ibala ninyo pag na-diagnose na gani mong TB, dapat mo mag-inom og tambal ha. Kay dili lang baya ka mong maigo kundi ang pamilya nimo. So kung kuan nato, kung isipon nato, kung nag-continue na ka atong tambal, padayon na gyud nimo to after 4-6 months kung giingon sa doktor. Okay? So karon natoy siya ang pinaka-best gyud na advice sa mga uban na katong mga doctors na nag-handle og mga patients na gikan og TB medication, unya na sila ay simptomas ni balik. Pwede mo guna siya multi-drug resistant. Sa pasabot ana, dili na siya pwede itong ibalik ninyo itong tambal. So, namang ibang doctors diya na kulang sa update, manggod, na usabon nila tong 6 months na same tambal. Dili na siya maayo kay ang gwapo ginana adto ka dito sa SPMC diri sa regional namang kuno sila TB program diha for multi-drug resistant TB. So mas gwapo na i-refer nimo sila diha na katong mga health workers or katong mga nag-ano sa barangays, okay, mga nurses. So unsaon pag-prevent sa TB? Tubago nato na pagbalik sa tuwang programa. Doktor sa kahanginan. So may muntag sa inyong tanan, Dr. Kagape Jr. ni siya sa Doktor sa Kahanginan. Ang number sa tuwang Doktor sa Kahanginan is 0991-215-3123. Sabon ako0991 215-3123. Topic na to karon is TB. So, ang schedule nato kay sa clinic sa UM Multitest mo na Suite 21 Davao City, Bali Bangoy Street, formerly Ponciano ang tawagan na dati. Ambot nagkambyo-kambyo mo ng pangalan sa street.
Ang clinic schedule nato is 8 to 12 noon. So, half day lang na siya. Monday to Saturday. Abot og Saturday na siya kay kailangan mo akong kwarta good. Munang nag-abot ng Saturday pero dili bitaw. Wala mo ko ibuhaton mo lang Saturday good. So, Saturday lang sadda. Pero ang hapon na naman good, usay nag-opera mi mo ng surgeons man mi. So, mo na siyang half day na siya. Okay, kay na may rounds, opera. So, dili man mi internal medicine mo nang kailangan mo mag-opera. Okay, so nadere gikan kay Sir 4595, sige na ni siya text sa mo. Pasalamat ko sa imo sir na sige kag text ako kay at least na ako yung mga pangutana diri na at least relevant sa mga topic na to karon from lalaki 41 years old from Bangkal. So ang iyang question is na ako ask about sa PTB. Kung ang tao na ay minimal PTB, nagpa-check up siya o girisitahan siya og tambal na kompleto og inom, ang tambal for 3 months. Possible ba na mobalik ang TB na sakit? Nagpa-x-ray atong March, chest x-ray, PAL o epicolordotic view. Ang result is naay ulat sa TB. Okay, so mutan lang tako kung asa niya pa-check up, pero ang intensive phase sa TB is 2 to 3 months plus ang katong phase na kailangan mo siya i-complete. Mao na to siyang 6 months total. So, imagine nimo na 3 months lang siya gipainom, asa kaya ni na siya nagbiseta, na dili mo na siya kulang na siya. Pero kung nawala to yung TB, good. Pero kung nibalik, basig mo to siya ang rason. Kay 3 months lang siya girisitahan, na naman na siya intensive phase, ug na po na siya katong phase na completion phase. 4 to 6 months na siya total. Okay? Dili na siya 3 months lang. So, pagka nagbalik o x-ray na siya ulat sa TB. So, pwede man guna magka-scar ang isa ka tao, kay gikan siya TB, pero wala na siya, dili na siya maka-infect. Okay? So, balik ko nun ako. Pwede siya magka-scar sa lungs, makita na siya sa x-ray, pero dili na siya maka-infect. So, unsang buhaton na observation na siya. X-rayan siya balik for how many months. Pagtanaw na mahugya po ng size sa iyang lungs, sa iyang scar, walay changes, wala ni dako, wala ni spread. Ingon dito sa medical certificate na okay lang ni siya. Walay problema ni, scar lang ni siya. Maunang uban, mga pasyente, mato sa mga lagyo na countries, kailangan nila medical certificate kung na sila scar sa x-ray. Okay? Kaya pwede mo na siya na siya tansya. Brago, gayapog samad good. Natay dakong samad sa naong na uban eh. Dakong samad sa naong. Naman na scar na ulat. Pareha gyapon na siya sa lungs. Pero nato siya observation phase kay ngano kung mudako siya o kalat, pasabot na active pa tong TB. Mo tong kailangan yun sa 6 months intensive phase na completion phase, 2 months intensive phase. Pero kung 3 months na siya tinambalay, unya na okay siya, edi good. Pero dili siya normal na Di siya normal practice, okay? Na yung number 2 question kay naay gallbladder stone ug na ako'y tambal nagristayan og UDCA. Murag ginatubag na nako ni siya last week. Depende sa imong bato manggod ni kung katong cholesterol stone o katong bile salt na stone. Unsang diferensya, ang cholesterol is Amerikano, ang common sa Amerikano is cholesterol, ang common sa Asians is bile salt, bile pigment stone. So, unsang diferensya? Ang kisa mo rin nagbuhat sa tambal, sa UDCA. Di ba, Amerikano? So, para to sa cholesterol stone. So, mising sa kataro pa to yung ginom na tambal sa para sa UDCA, same stone. Tapos, bile pigment stone day ka, di na siya mawala. Pwede, ang kuan lang yun na is operation. Unsang pasabot, number 3 na question, kay medyo taas yung question. Unsang pasabot ni nahalang ang lawas na parte sa likod sa dughan. Unsang pasabot
niini nagkasakit ay mo likod. So pwede mo guna siya na kung halang ang likod sa posture nimo sa imong muscle mismo na siya over fatigue. Bali ang imong positioning either sa imong the way ka mo sa mo karga og mga gamit, pwede pud na siya sore man na siya sa muscle. Okay? So kana siya nga na pwede na siya pain reliever lang. Pero kung katong gingon ako sa TV na sakit ang likod na ubo to siya, nagsingot-singot, night sweats man ang tawagan na niya kana magsingot sa gabi habang nagahigda ka. For some reason, gawas na siya sa mga pero dili sa specific sa TB lang ha. Pwede na siya sa uban na sakit. Okay? So na po diri, pangutana from 8297. Good morning, Doc. Ang face mask ba makadepensa sa TB? Salamat. Salamat po sa inyong pag-text. Ang face mask man good, katulang mga, di ba makita ninyo itong mga N95, katong mga uban face mask na pang working lang. Katong N95, sure gito na, mo kay gibutang nila 95, 95% masulod, madepensa niya. Dito sa, katong mga kagaw na masulod sa imong kuan. Ang others is katong possibly man good na expose ka sa TB na nakamask katong dili N95 masulod gyapon to sa imong lawas, sa imong lungs. Mo nang prevention siya pero dili siya dili gyud siya totally 95% na pare sa N95, okay? So tubago na nako tong saan pag-prevent sa TB ganina na topic. So, unsaon pag-prevent? Number 1, ato siya sa doktor, magpatambal for 2 weeks, more than 6 months. Para pag 2 weeks na niya, di na siya makatakod. Number 2, abrihan nimong tanan ang mga bintana, well-ventilated place. Katong mga-TB manggod, usahay manggod na dito sila sa kulob kayong lugar nila, ngit-ngit, dili fresh air, walay sunlight, dili nakaabri ang cold siya cold. So in other words, kung walay sunlight, unya cold na area, bugnaw, unya medyo moist or damp, dili siya medyo hot air, medyo siya feeling mo basaon gani mong lawas. Nga na area, taas na isang chance na katong droplet nuclei mag-spread to sa pamilya, sa katong mga kauban niya. So, in other words, isang buhaton, abrihan ninyo tanan inyong mga bintana. Makasulod ang fresh air. Na sunlight. Musulod yun ang sunlight mismo. Kung pwede, naamoy dehumidifier. Kung isa man tong pinasosyal lang style na dehumidifier, katong mag-machine na kuhaon ng air sa hangin. Ang tubig sa hangin, air sa hangin. Ang tubig sa hangin. So, moisture sa hangin. So, kato siya, prevention to siya. So, ang dili makaprevent is kanang limpyuhan ang imong plato, limpyuhan ang imong mga gamit atong mga TB na tao. Kay nga in the first place, dili man gid siya makatakod na ingana na way. Dili man gid siya makatakod through mag-spread sa imong utensils. Dili man na makaspread ang TB ana. Less likely siya kung percentage wise na siya yung mga 0.001%. So dili na siya ingana ka significant. Pasabot ana. Unless lang kung katong gisubo niya gisubo pud ninyo diretso. Kato siya dili to siya pero katong mga gikaon na niya, mga utensils niya giinuman niya, dili to siya makatakod. Ang katong makatakod kay katong pag the way siya mag-ubo, giubo niya harap sa imo niya ni sulod tong droplet nuclei na giningon ako na maglupad-lupad sa hangin. Mao to siya ang makatakod. So pag mayon sila na palayo mo kay TB na siya, tama man to siya. Pero kung nag-inom to siya og tambal na for 2 weeks, di na to siya makatakod. Misin sama ninyo kay kato siya ang gikuha na to niya ang active phase, slowly niya gipamatay. Ang katong lang 6 months siya kay para katong bola na ginaingon na nato na bola sa TB dito sa lungs nimo, hinahinayon to niya penetrate.
Mao nang 6 months ang tinambalay. Mo tong imagine kung katong 3 months lang siya, sa studies manggod 2 months active na na medication plus katong completion phase is total of 6 months. Nagiuban na sa 9 months kung multi-drug resistant na gid siya. So pasabutan na kulang ito 3 months. Okay? So salamat sa nang mga nag-text. Okay, so maadto ta diri sa mga kung wala na yung mga pangutana sa TV, move on na ta sa mga diri sa mga shoutouts o mga pangutana sa atong text. So nadiri gikan sa 6340, 52 years old, Digos, babae. Good day, Doc. Unsang tambal sigig sakit akong ulo, nag 5BS 5.2. So, pwede maguna siya na sigig sakit imong ulo. Dili na siya common symptom sa sa diabetes. Walay maka-diabetes na makasakit og ulo unless nag-insulin siya na makalipong. Nag-hypoglyce siya ba? Wala na control ang insulin. Pwede pod, kung nag-FPS siya na 5.2, 5.6 man lang normal, medyo grabe po ito yung fasting siguro, na more than 6 hours siya. Mao na ang reason na usahay ang laboratory, dili na mo accept o katong nag-fasting og more than 6 hours. Pasabutan na katong naglaming ba? Katong naglaming more than 6 hours, dili na nila dawaton kay pwede man na siya ma-negative. Pwede siya man-negative ba na mising positive ka dapat sa diabetes. Unya na grabe mong fasting, grabe mong way kaunay, siguro more than 6 hours, more than 8 hours na siya. Kato siya, mayon siya negative pero positive dahil sa diabetes mo to siyang dili na dawaton. Pwede to siya magsakit ang ulo. Okay? Kung sige nagyog sakit imong ulo, dili to siya diabetes ang problem. Most probably unless taas kayong tambal, number 1, taas ang tambal, ang overdosage siya. Number 2, wala ka ni balik sa imong doktor kay gina-measure mo na siya kung tayo lang starting pa lang ta sa tambal na katong oral na anti-diabetic, hyperglycemic, anti-hyperglycemic na tambal. Testingan pa mo na sa doktor every 4 weeks. Yun siya, balik ka diri, ingani. Tapos, balik ka og FBS, ingani. Pagka tanaw niya na okay na siya, controlled na siya, dili kay baba, dili kay taas, hindi na to niya kambyuhan. Pero kung wala ka ning balik, kung nasubrahan kag tambal, pwede po to makalipong ka. Pero, ang diabetes, dili gid siya makasakit og ulo. Okay? So, pwede ni siya high blood, pwede po sa mata, or pwede migraine. Okay, na problem. Either sa sinusitis or sa dalunggan. Okay? Lain-lain man ang sakit sa ulo na ang consumption ng sakit sa ulo is temporal na, diri sa frontal. Diri dapit sa may harap sa tuang forehead. Mao na siyang sakit sa consumption. Okay? Sakit sa ulo. Nadiri gikan from 1283, 74 years, female from Ilang. Shout out sa mga tao diya sa Ilang. Salamat sa paminaw. Ang pangutanan niya, ang mga blood thinner like clopidogrel and aspirin makanipis ba sa intestine? Kung whole imnon sa naay high blood, pare sa valsartan, makadaot ba? Parehas akong paryente, namatay kay daghan na buslot ang intestine. Wala ay namatay sa high blood, pero namatay siya sa buslot sa intestine. Pwede ba ilisan o purified fish oil ang ginainom na clopidogrel? Thank you. Okay, ma'am. Thank you po sa inyong pag-text. Bali, ang blood thinners, manggod, na duha diha katong isa ka specific o katong non-specific. Ang ginaingon nako na kaning clopidogrel, specific na ni siya, dili na ni siya ang type na makadaot og tiyan. Kaya nga no, gi-formulate yun siya na para dili siya mapareha sa aspirin.
Kaya ang aspirin, mao ni siya makadaot. Makabuslot ning tinai. Ha? Kung kinsa man tong naminaw, kaning aspirin makabuslot ning tinai. Mao nang katong nagainom atong aspirin, pag naka-feel na siya na medyo nag-ulcer na siya, ato din mo sa doktor kay stop man ang aspirin. Obserbahan, tagaan og tambal. Stop man na siya, dili man ni mo i-continue. Kay ngano kana siya na klaseng tambal, muhimo na siya og buslot sa tinai. Tama ni si ma'am. So makadaot yun siya kung sige mo imno ning aspirin. Pero kaning clopidogrel, dili na siya makaano. Pero kung clopidogrel ug aspirin ang giinom, ano duha ka book. Pero usahay man ko ginatag sa duha, pero ang katong aspirin, gamay lang ang dosage, half lang ang tablet. So pasabot ana, dili gyud siya katuig ngadto ka strong, pero nagi times na makabuslot ang tinayang aspirin. So mao ni siya ang reason kung magsakit na yung tiyan, dili niya agwantahon, dili siya magsige inom og katong mga gina over the counter na Crimil S. Kay dili man na siya mawala. Kay katong cause atong ikuan nimo katong aspirin man. So adto ka sa doktor kay stop sa siya temporarily sa doktor. Pwede siya i-resume kung wala na siya na-feel. Okay? So kung na siya na-feel, pwede siya kambyuhan. Basta ang katong point na ko is maka-cause ni siya og buslot sa tinai. Pareha ni siya sa tambal na katong mga mefenamic acid. Mo nang mefenamic acid, katong mga celecoxib na sige inom sa mga tigulang karon, katong mga NSAIDs ang ginaingon. Kani sila na class of drugs, tanggalon nila tong ang katong protection sa tuang lining sa tuang tungol. Kani mo katong tungol na sa mga mucus na lining na ilaway-laway. Kato siya protection sa acid niya. Karon kung mag-inom ka atong aspirin, NSAIDs, tanggalon niya tong mga mucus producing na na cells. Karon mahimo na siya katong imong gastric acid, mabuslot na inon tong lining na dili sa mucus na murag laway-laway ba. So kung dili mo ka-imagine, ayaw lang ninyo imagine na kay masakit lang inyong ulo. So kato lang ang ginayon ako na maka-cause ni siya og ulcer, okay? Salamat sa pag-text. Nadrigikan kang 2274. Bali 3 times nako nakapa-ultrasound, wala jud mahilis ang bato sa pantog. 3.5 cm gihapon pero dili na sakit. Unsay advice? Bali na tubag na nako ni sa dati. Basig nabalik na niya text. Miski unsa nimong ultrasound ani niya, dili gini siya mawala ha. Kay kaning bato sa pantog kung 3.5 cm na sa dako na ni, kaayo. Imagine na 3 cm. Unsa man paggawas ana diya sa imong sa imong agihanan sa ihi, sa imong kinatao, 3.5 cm ba day kadako ang buslot ana. Idi imagine nimo magsulod hinahinay sa gawas dito sa imong kinatao, idi grabing syagit nimo no. Kung tinuod mo na sa mong gawas. 3.5 cm, opera na siya. Abrihan ka diri dapit sa may puson dapit. Abrihan ka diha. Buslutan to imong pantog, tanggalon ng bato. Pag uman na itong tanggal, sarado. Pero na other way, isulod tong isa ka instrumento dito sa imong kinatao, buakon tong bato. Isa po to na other way. Isa to siya na ginayon nila na laser technique. Pero di ko na laser good. Gisulod lang to siya, non-invasive lang siya. Pasabot, giabrihan, o dili siya na nag-abri sa imong tiyan. So, dito siya sa kinatao niya, buslutan or dili buslutan, buakon ang bato. So, kato siya na technique, medyo mahal to siya, kay ngano, kay kailangan mag-scope, kailangan to siya machine. So, mo lang to nakamahal niya, pero ang diferensya nilang duha, gamay lang, depensa niya kay dali lang siya makauli dayon. Katong abri, syempre abri man to mo nagsisaryan. 2 to 5 days ka mo depende sa imong response. So kung ingat to na pantog man niyo, pantog di ba? Ang bladder dili ni sa sakit niya. Kung pantog, kailangan pa nimo catheter, dugay kayo. Mga 2 weeks siguro catheter ka.
Kaya nga no, ipahil man to. Dili man paboruto ni mong pantog kung naoperahan ka na. So, i-catheter ka for 2 to 3 weeks. So, uli kag na i-catheter. Okay, so medyo pangit siya paminahon, pero kailangan siya. Kaya nga no, katong bato, pwede man to siya ball valve. Saan ang ball valve? Kaya na kung kita ni mo na naimusarado siya o kuan, isa ka daluyan kay bato ni anay murag bulitas ni sampo nga itong buslot. Mo gyapon ng effect anang sa nimo diya. Bato sa pantog mo na manghihi ka kahit lag undang. Mising kahiyon pa kalit pinakalit ba dili pinahinay. Kalit yung siya undang. Mo nang pasabot na nay bato diha sa imong pantog. Okay? So i-address lang din ako ning ganina na question na pwede ba ilisan og purified fish oil ang ginainom na clopidogrel? Ayaw yung taon. Ayaw yung taon siya. Ang purified fish oil is omega-3 ba na siya, no? Dili na siya substitute for clopidogrel, ha? Kaya dili na blood thinner ang fish oil. Supplement man na siya. So, ayaw yung taon na nimo kambiyan sa imong clopidogrel. Ang clopidogrel man ang blood thinners is prevention of stroke and other clots na adto sa mga organs na kailangan og blood supply, i-block man nila tong blood ang ugat. So kailangan to siya i-blood thinner para dili siya mag-block. So imagine nimo na gitagaan ka na sa isa ka doktor, pasabutan na dako kay mong tsansa na magka-stroke ka, mo nang gitagaan ka nila blood thinner. Okay? So ayaw yung tao na siya ilisi o purified fish oil. Okay? Katong follow-up day atong ganina, nagpa-x-ray ko atong November 15, 2022. Results sa x-ray kay cardiopulmonary clearance both lungs are clear. While gitiwas pa ang tambal sa TB kay minimal PTB siya. November siya nag-end sa yung tambal sa TB. Tapos, December 22, after 3 months ng medication na TB siya. Scar. Nag-November siya nag-x-ray niya. November siya nag-end sa iyang tambal sa TB. November 2023. Wala pa man. Nalibog ko, ma'am. Sir. Sige lang. Basta ako yun ako na yung 6 months na siya medication. Okay? So, kung kitsa mo itong nag-text, salamat sa imong pagtubag sa text na mo. Basta akong giyon sa inyo na ang minimal ang pinaka-least is 6 months. Okay? Ang katong 3 months is intensive phase lang to siya. Pero kung scar lang nakita, edi good news. Hindi na to siguro mabalik. Okay? Tubago na ako ni uban sa mga YouTube diri. From Roy Quintosa 9694. Good evening, Doc. Unsay maayo nga tambal sa sakit sa kuto-kuto? Kay sige man og balik-balik ang sakit sa kuto-kuto. Kung sige man siya balik-balik man good, pwede mo guni siya ulcer good. Ulcer man good na ay bacteria diya is pylori ang tawag. Unya maski mag-Kremil S kapag isa ka 1 year ana dili gyud na siya mo balik, dili gyud siya mawala. Kay mo balik man gyud siya. So natubag nako sa radio. Okay, so salamat sir sa imong tubag sa sa pag-post sa YouTube. Napo diri from Filipino Clan Davao 1534. Salamat Doc, na-realize na ako na dili magpataka o consume og herbal. New subscriber ko. Nagtanaw siya dito sa unsang tambal na sa bughat na video. Salamat Filipino Clan Davao sa imong shout out. Okay? Nadiri gikan kay Nelson Paloma 2300. Good evening Doc. Naoperahan ko last October 12, 2022 renal cell carcinoma stage 1 3.96 cm. So good news siya kahit stage 1 pa lang nagpa-opera na siya.
Nag 10 months atong August 12. Akong pangutana, pila jud ka bulan ang recovery gikan sa pag-opera. Hantod karon usahay kay hilantan ko. Usahay mag-chill, labi na mutanaw kog TV, mura kog maluya, manginit pero mag temperature normal is 36.8. Maka-overfatigue ba mutanaw og TV? Salamat, Dok. Fans ni sa imong papa, Dok. Salamat, sir, sa imong fans akong papa. Salamat po sa imong pagtanaw sa akong video. Bali, ang normal follow-up sa cancer is every 6 months for 2 years. Every year for 3 years more. Kay ngano, kaning 5 years na ni siya, mo ni siya ang pinaka-crucial part na mobalik ang cancer. Mo na siyang kailangan mo follow up sa imong doktor. Kung ang iyang kay iyang recovery period, ang recovery gid ana niya kung cancer gid siya is at least 4 months, 1 month.